Kini ang Nutri-Eskwela Community Radio, Radio Kahimsog 97.5 FM, nagasibya gikan sa Cebu Technological University, Barili Campus, Barili, Cebu. Nutri-Eskwela Community Radio, Radio Kahimsog, daog na! Kini si General Tudlas nagrepresentar sa CTU Extension Services. Manong moy, aniya sinang uchit? Kumusta nay? Sitintay na. Nikayod gihapon. Si King Tay City, lig-una sa imong kabukogan nay. Gisunod gyud siguro nimo ang commandment number 5. Inom mo gatas ug kaon ug bakaong abunda sa calcium. Siyempre, pero maong ni ako diri, basin ganahan mo palit og dilis. Mao day na ako nasimhutan. Dilis, abunda na sa calcium. Tagay kog usa ka tako sa ana mother. Ba? Ako, usa ka balde. Sunda ang 10 Commandments alang sa lagsik ug baskog nga kinabuhi. Usa ka pahinumdom gikan sa National Nutrition Council sa DOH ug Mind 7. Manong moy, kinahanglan ba jud hugasan og maayo ning utan? Nalutoon man gihapon na? Elmer, kining repolyo, hinlo tan-awon pero tan-awa ang mga singit-singit. Giingon sa commandment number 6, siguraduhong hinlo og luwas ang mga pagkaon ug tubig. Kay baka nga na ospital ko adtong bata pa ko, kay dunay mikrobyo ang akong nakaon. Ako sad, niinom og tubig sa karinderya, nagka-diarrhea ko. Mismo. Sunda ang 10 Commandments alang sa lagsik ug baskog nga kinabuhi. Usa ka pahinumdum gikan sa National Nutrition Council sa DOH ug Mind 7. Madlay natutuwa pagdating ng Nutri-Eskwela, kagabay sa solusyon ng gutom at malnutrisyon. Tayo na, pakinggan natin. Nutri-Eskwela, Nutri-Eskwela, komunidad nagsama-sama. Nutri-Eskwela, Nutri-Eskwela, munting tinig, ngayon'y naririnig. Kini ang DYNE 97.5 sa inyong mga radyo. Ang istasyon sa saktong nutrisyon. Radio Kahimsog, daog na! Ikaw ba, samaran ug pagpati? Gikapoy napildi ka sa kinabuhi, nawad-an sa paglaom ug kadasig. Kini ang programa nga magtanyag kanimo og mga pulong sa pagdasig ug inspirasyon sa kalig-on alang sa kinabuhing puno sa pagsulay. Dili lang kay makadungog ka sa mga pulong sa pagdasig, kundi mapaambitan usab ka sa mga pulong sa paglig-on pinaagi sa pulong sa Dios. Sa bisan unsang matang sa kinabuhi nga nagian karon sa matag usa, ibal-i nga ang Dios nagmahal ug nagpangga kanimo. Mintras may kinabuhi, adunay paglaom. Kini ang Paglaom Karon. Tulungmanon nga puno sa impormasyon nga may kalabutan alang sa pagpahinsog sa atong espirituhanong kinabuhi. Atod kaninyo ikan sa Campus Bible Fellowship o Glorious King Jesus Assembly Broadcast Ministry o AUG Philippines. O karon, ania ang inyong mga alagad sa kahanginan, General Tudlas o Bobby Escabal. Mayong buntag mga kaigsunan, kini si Bobby Escabal. Kini sabang inyong gala si General Tudlas. Mayong buntag sa makausap pa. Yes sir. Mayong buntag sir. O sa atong mga suking tigpaminaw diha sa lungsod sa Barili nga kusog na ang atong signal. Welcome po sa tanang mga tigpaminaw diha sa lungsod sa Sibunga, sa Badyan, lungsod sa Mualboal, Alcantara, Ronda, Dumanhog, San Fernando ug sa siyudad sa Karkar. Ug bisan sa taga Negros diha sa Canlaon, Valle Hermoso. Yes, good morning. Giholngan, La Libertad, Himalalod ug kutob sa naabot na ining maong Sibya. Maayong buntag sa tanan. Niya day ko istorya kaninyo mga gala karon parte ni siya sa usa ka bata ba nga katong namatay na unta niya na nakay bulungan ug katingalahan kay nabuhi bitaw ug balik ug kato po babae nga nagbleeding or kanang gidugo sulod sa 12 ka tuig.
Apan sa dili pa kita magisgot anak karon mga kahigalaan, mga kigsuonan o mga kahinsugers, paminaw sa kitag kanta nga makapaabtik sa atong kalag ug espiritu niya ang maong awit In Jesus Name by Cutlass Band. Kini ang Nutriskwela Community Radio, Radyo Kahimsog, 97.5 FM, nagasibya gikan sa Cebu Technological University, Barili Campus, Barili, Cebu. Nutriskwela Community Radio, Radyo Kahimsog, daog na. Kini si Bobby Escabal nagrepresentar sa CTU Barili Campus. Kadungog mo? Galuto si Manong Moy. Kinisa nga utanon. Butangan natog asin ha. Ug matot pa sa commandment number 7, iodized salt ang atong gamiton. Stricto si Manong Moy. Bisan sa timplada. Syempre, aron dunay iodine. Maayo ni sa mga mabdos. Gumikan kay mutabang kini sa mental and physical development sa bata. Nga anaa pa sa ilawom sa sabakan sa inhan. Ug malikay pud sa sakit nga goiter. Nag-iodize siguro ang akong nanay sa iyang paggamabdos nako. Ahay, unsay nahuna-hunaan na pud nimo Elmer? Sunda ang 10 commandments alang sa lagsik ug baskog nga kinabuhi. Usa ka pahinumdum gikan sa National Nutrition Council sa DOH ug Mind 7. Aniya na kita sa commandment number 8 Manong Moy. Hinay-hinay sa pagkaon og parat, mantikaon ug mga tamis. Adunay pangutana si Miss Josie. Makadaot ba kun pulos pinirito ang kaunon? Uy, Josie. Huna-hunaa ang tambok ug mantika nga mapundo sa kasing-kasing ug mga ugat nimo. Hinay-hinay pod sa chichirya ug soft drinks. Nah, mahilig ra ba tong akong anak-anak? Anara sa saktong pagkaon mintras bata pa. Sakto Manong Moy. Sunda ang 10 commandments alang sa lagsik ug baskog nga kinabuhi. Usa ka pahinumdum gikan sa National Nutrition Council sa DOH ug Mind 7. Madlay natutuwa pagdating ng Nutriskwela, kagabay sa solusyon ng gutom at malnutrisyon. Tayo na, pakinggan natin. Nutriskwela, Nutriskwela, komunidad nagsama-sama. Nutriskwela, Nutriskwela, unting tinig, ngayon'y naririnig. Teksto nga atong tukiyon karon adunay duha ka istorya. Ang usa mao ang pag-ayo sa anak nga babayi sa usa ka pangulo sa sinaguga ug ang usa mao ang pag-ayo sa babayi nga sige og giduguan or gidugo. Apan kun imo gyud ning susihon mga kagalaan, adunay daghan nga koneksyon tali nining duha ka istorya. Ang babayi nag-antos sa iyang sakit sulod sa 12 ka tuig. Ang batang babayi ni Jairus 12 anyos pa lang. Ang duha parehas nga naayo sa ilang mga paghitagbo kang Kristo. Ang 12 anyos nga babayi nga bata giisip na sa mga Hudiyo nga sakto na sa edad Sir Bob aron maminyo. Busa usa na siya ka babayi usab. Apan ang pinakamahinungdanon nga panagsama tali sa duha ka sugilanon mao ang paagi nga ang Ginoo nagdala sa mga tawo gikan sa kahadlok ngadto sa pagtuo. Wow. Ang paagi nga diin siya gipadayag nga mao ang paglaom sa walay paglaom. Ang kahadlok usa ka butang nga kining tanan sayod gayod. Tanang tawo adunay kahadlok sa bisan unsa. Yes. Bisan kung dili nato kini angkunon o isugilon sa uban. Yes. Kitang tanan adunay mga takna nga diin kita kulbaan. Takto na. Takna sa kaguol o kalisang. Kitang nakasinati na og sitwasyon nga diin murag wala nay paglaom, tingali mao kana ang imong sitwasyon karon. Dinhi niini nga teksto ang Ginoong Hesus naghatod sa mga tawo nga sama kaninyo gikan sa kahadlok ngadto sa pagtuo. Yes, Sir Bob. So, iyang gitunol ang iyang kamot og nagtanyag og mga kasiguruan. Nga, ang tanang butang dahil, Sir Bob, adunay kabaguhan. Nga si Jesucristo, mao ang paglaom sa walay paglaom. Tinuod na. Sa unang bahin sa Kapitulo 5, ang Ginoong Hesus gikad didto sa sidlakang bahin sa dagat sa Galilea. Iyang giayo ang tawo nga mahugaw. Ang giyawaan didto sa Hidara, mahugaw tungod kay nagpuyo siya sa mga lubnganan sa sementeryo. Oh, dito. Tungod kay siya hentil
ug tungod kay siya adunay mahugaw nga espiritu. Ang Ginoong Hesus nagpahigawas kaniya og nag-uli kaniya. Karon dinhi sa bersikulo 21 mitabok siya balik sa lanaw sa Galilea. Balik didto sa kasadpang bahin sa mga Hudeyo. Ug sa iyang pagkawas sa iyang gisakyan nga baroto, gitagbo siya sa bagang duot sa katawhan. Wow, sikat kayo. So kauban niya itong pundog mao ang mga tao nga ginganlag Jairus. Si Jairus, Sir Bob, usak ka pangulo sa sinaguga. Ug siya ang tigatiman sa mga kinanglanon sa serbisyo sa adlong ipapahulay. Tingali siya, Sir Bob, usa ka tawo nga tinahod sa katilingban. Og atong madumdum diya sa kapitulo 3 si Marcos nagsugilon nga dihay panahon nga si Jesus nag-ayo sa usa ka tawo. Nagkimay og kuyos og kamot sa adlong ipapahulay kana, sir. Unya iya kining gihimo sa sinaguga. Og bahin gani basin gani nga kining sinaguga nga diin si Jairus ang pangulo. Mao ni siya ang sinaguga nga gedtuan sa tong Ginoo. Ang resulta niadto mao nga mahuman giayo ni Jesus ang maong tao. Gisuginlan kita nga ang mga Pariseo nagplano kauban sa mga banay ni Herodes nga patyon si Jesus. So kasagaran sa mga leaders, Sir Bob, sa mga Hudiyo kontra ni Jesus. Busa, John, mao ni giingon usa ka dakong butang alang kang Jairus nga muduol kang Jesus. Oo. Og samot na nga miluhod gyud siya sa tiilan ni Oh, Jesus. miluhod gyud. Atong makita nga dako gyud ang iyang problema. Perting problematic. Dako gyud. Problematic gyud. Unsay nagtulod kaniya aron siya kining buhaton mao ang iyang gugma sa iyang anak nga babay nga tua sa iyang balay nga naghigda og himalatyon. Nangamuyo gyud siya kang Jesus nga muadto sa iyang balay, sa balay ni Jairus. Oh. Og itapion lang ang iyang kamot sa batang babay aron nga siya maayo Oh. og mabuhi pa. Sa unang bahin sa kapitulo 5 ang tanan usab naghangyo og nangamuyo kang Jesus. Kadto mao ang pag-ila nga siya mao ang Ginoo sa tanang dapit ug sa tanang tawo. Okay, so dinhi sab, Sir Bob, atong makita nga usa ka Hudiyo nga pangulo sa sinaguga ang miyapa sa tiilan ni Jesus, di ba? Ug nag-ila nga siya mao ang Ginoo. Kang Kristo ang tanan maghangyo og mga muyo. Tungod kay siya Tinuod. ang agalon nga may gahom sa pag-ayo ug pagtambang. Amen. Maminaw sa kita sa kaawit mga kaigalaan, ania ang sunod nga awit. Ay tagal na rin naghahanap, pagmamahal na sadyang wagas, isang paglingap na magbibigay sa aking buhay ng tibay at lakas. Sa dinamin ng daang tinahak, tanging sa'yo pala ang kasagutan. Panginoong mahal, ikaw palang may hawak, susi sa ligayang magpakailanman. Ikaw palang nagbibigay liwanag at pag-asa, tila isang ngiti
Sa tibuok nga pagpamuhat, mga kigalaan o mga kaigsunan, balik kita. Sa tibuok nga pagpamuhat niya sa kalibutan sa tong Ginoo, ang Ginoong Hesus nagbaliskad sa mga hunahuna sa mga tao. Nangita sila og Mesiyas base sa ilang pagsabot. Og miabot ang Mesiyas nga namuhat og namulong nga sukwahi sa ilang gilauman. Gibali niya ang ilang mga hunahuna. Apan dinhi atong makita nga ang Ginoong Hesus naghanay sa insaktong hunahunaon sa mga tao. Si Jairo Sirbab, dili siya ordinaryo nga tao sa imperyo sa Roma. Tiluod na. Hudiyo siya, anak sa kasabutan, gituli sa ikawalo ka adlaw, gikan sa pagkahimugso. Alang niini nga tao, ang ayan lamang nga siya diha sa tiilan ni Hesus. Apan isip anak ni Abraham, unta siya naglantaw alang sa paglaom sa Israel diha sa Mesiyas. Gitawag siya Sirbab nga magmatinud-anon kaniya nga iyang Ginoo ug agalon. Mao ni John nga usab unta kita sa tanang katawhan sa kalibutan karon, kita nakadawat sa simbolo ug selyo sa kasabutan sa Dios sa pagbautismo. Siya nag-angkon kanato. Pinaagi sa iyang pulong, kita gitawag niya pag-usab aron muluhod sa tiilan ni Ginoong Hesus ug magkinabuhi nga mag-ila sa iyang pagkaginoo. Yes. Dili tungod kay nawad-an na ta og paglaom sama ni Jairus. Apan tungod kay giila nato nga kita iyang gipalit na pinaagi sa iyang dugo aron maiya kita. Tungod kay gidala na kita niya sa kahibulungang kahayag, kita mainiton nga magtinguha nga ilhon unta siya nga Ginoo sa tibuok natong kinabuhi. Wow. Apan sa sitwasyon ni Jairus, ang pagkawala na paglaom ang nagdala kaniya sa kang Hesus. Bisan unsa may iyang motibo, si Hesus misugot nga muuban kaniya padulong sa iyang balay. Miadto siya sa iyang balay. Wow, yato gyud. Ang dakong panon padayon nga nagsunod-sunod kaniya. Sige, sunod pod. Dinhi gipaila kanato ang babae nga wala nganli nga giduguan. Sama kang Jairus, siya usab anak sa kasabutan sa Dios. Apan hilabihan ang iyang pagkadaot. Wow. So, makita sa nato dire sir nga si Marcos nag-ingon nga kining bayhana dire sir. Di ba? Gidugo ni sa sulod sa 12 ka tuig. Unya tungod kay siya Hudiyo, unya ilalom siya sa balaod sa daang tugon may tungod sa limpyo ug hugaw. So sigon sa Leviticus kapitulo 15 diya sir, hangtod nga giduguan pa siya, giila siya nga mahugaw. So bot pasabot na sir nga wala siya tuguti nga makikuban sa mga tawo. Ang tanan niya nga mga hawiran o magunitan sir mahimong hugaw. Samot pagyud nga ang iyang sitwasyon nagpugong kaniya nga makasimba sa Dios dito sa templo. Luoy kay sir. Nagpugong niya nga mosimba sa Dios dito sa templo kay gilam siya sa mga taong hugaw, no? Siya gidid-an nga moapil-apil, mosalmot sa mga relihiyosong kinabuhi sa katawhan sa Dios. Apan ang iyang sakit usa ka hulagway sa sala ug kamatayon. Ug ang Dios dili maoy hinungdan ini. Buti pasabot nga kining bayhana nag-antos dili lamang sa pisikal, apan sa espiritual usab. Sir, pait kayo ang iyang kahimtang. Sabi. Mao ni nga ang mga doktor nga iyang giadtuan, mga doktor ning iyang mga kaila, nakapasamot na hinuon sa iyang kahimtang. Uy. Iyang nagasto ang tanan niyang kwarta sa pagpatambal. Sayang. Ug wala gihapoy resulta. Kun dili dugang lang ang sakit ug pag-antos. Wala na paglaom sa iyang sitwasyon, wala na. Sa tawhanon nga pagbana-bana, wala na. Kinsa may makatabang kaniya o magpahigawas kaniya. Ug aron mahimong siyang gawas nun sa pagsimba sa iyang Dios. Nakadungog na siya sir may tungod kang Hesus. Nya sa iyang unahuna sir, bisan og mahikapan ko lamang, ingon siya, bisan mahikapan ko lamang ang iyang bisti. Mamaayo kayod ako, sumala pa sa bahay. Nya murag masaligon kaayo kadto nga pagpanulti. Grabe nga pagtuo, no? Apan John, ang original nga pulong sa Griego sukwahe nga ang gipasabot. Uy, mao ba? Kini nga babae dili masaligon. Ngani iyang gibalik-balik pagsulti kini sa iyang kaugalingon. Naningkamot
nga makabaton og kaisog sa pagduol kang Hesus Ah. ug muhikap sa iyang sanina, sa iyang sinina nga pamiste, no? Og bisan kung makahikap pa siya, dili siya sigurado nga ang iyang problema matapos ra. Mao jud. Ang tinuod adunay dako nga pagduha-duha diha sa hunahuna sa babae. Duwa gid siya. O makaingon ta nga ang iyang kung naa may galing iyang pagtuo Mm. na isagol ni ini nga mga pagduha-duha o kahadlok. O samot na gid sir kay kung iyang hikapon si Jesus sir, mahugawan ng Ginoo. Og mapalgan ang babae nga nakalapas sa balaod ug ang iyang silutan. Siguro death penalty siguro unsa may ilang silot dito. Ha? Busa sa iyang kahadlok sir, medyo nagpanuko siya. Apan usa ka higayon, Mm. nagbaton na gyud siya og kaisog sa pagkabot Wow. og paghikap bisan sa sid-sid sa sanina ni Jesus. Wow. Sa kalit lang naayo siya. Oh, Ang iyang pagdugo mihunong amazing. og siya nahipagawas gikan sa iyang pagantos. Wow. Ug sa kalit usab nakabantay ang Ginoo kung unsay nahitabo. Mo ba? Nabati niya nga ang makaayo nga gahom migula gikan kaniya busa milingi ang Ginoo ug nangutana kung kinsay naghikap kaniya. Kalingi gyud. Imong mahuna-hunaan si Jairus nga nag-apura na. Pagdali na taon, lakaw na ta. Kaya akong anak to ana, himalatyo na. Oh, yeah. Apan si Jesus mihunong sa iyang pagbaklay padulong sa balay ni Jairus. Naghuna-huna ang iyang mga apostoles nga ang iyang pangutana katawanan. Mm. Kay sa kadaghan sa mga tao nga nag-alirong kaniya, Mao. halos tanan. Mihikap Makabantay, mihikap kaniya. Oh, Unsa iyang gihisgutan? bito. Apan si Jesus naglingilingi, no? Sa iyang palibot. Og iyang nakita ang babaye. Sa tungod nini ang babaye mihapa sa iyang tiilan. Kuyawan pud ning babayhana nga angayan lamang himuon sa kaanak sa kasabutan nga muhapa gyud siya. Og nagkurog siya sa kadlok. Unsa may iyang ikadlokan? Kay lagi mihikap man siya sa usa ka tawo og tungod kay mahugaw siya, supak sa balaod ang iyang gibuhat. Og angayan silutan siya. Karon tingali mapakaulawan siya busa iya na lang giunhan, no? Giunhan lang niya sugilon ang kamatuoran. May tungod kang Ginoong Hesus. Ang kay ka John ang tubag sa Ginoo ingon si Jesus malumo og may kaluoy. Iyang gitawag ang babae nga anak. Wow. Dinhira sa tibuok Biblia nga ang usa ka babae gitawag sa Ginoo og sama niini. Wow, induta. Usa kini ka tinawagan sa pagpangga og gugma. Wow. Oo, siya ang Ginoo nga ang tanan nahigugma kaniya muhapa sa tiilan. Apan siya usab ang Ginoo nga miingon sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 21. Tinoybi. 29. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako kay malumo ako og mapaobsanon sa espiritu og makapahulay kamo pagkanindot nga mga pulong. Pinaagi nining usa ka pulong anak iyang gihikling ang kahadlok sa babae ug gipakita kaniya ang iyang mahigugmaon nga pag-amuma. Wow. Og unya iyang gidala o iyang gidugang papagsulti ni diri Sir Bob nga naayo ka gumikan sa imong pagtuo. Tinuod. Wow. Ang gahom migula gikan kang Ginoong Hesus ngadto sa babayi. Apan ang iyang pagtuo maoy naghimo sa agianan alang ni adto nga gahom. Ang pagtuo mao ang instrumento aron madawat nato ang benepisyo ni Kristo. Tinuod gyud na. Wow. Apan ang kahibulongang butang ni ini mga sugilanon mao nga ang pagtuo sa babae huyang og sagol sa pagduha-duha og kahadlok. Oy, duwa. Dili siya mao ang babae nga may dakong pagtuo. Apan usa nga naglisod sa pagtuo. Apan kadtong iyang gamay ug sagol pagduha-duha nga pagtuo ang giingon ni Jesus nga maoy nakaayo kaniya. Wow. Mga hinigugma paminaw
Sa Mateo 17, Kapitulo 17, versikulo 20, ang Ginoong Hesus nagsulti mahitungod sa pagtuo nga sama kagamay sa liso sa mustasa. Oh, di ko ka-imagine unsa nakagamya, sir. Ngadto kadto nga pagtuo, ngani kadto nga pagtuo makabalhin sa bungtod. Mhm. Dili kini mahitungod sa kadako sa imong pagtuo, dili usab kini kung ang imong pagtuo aduna bay sagol nga pagduha-duha, kahadlok o kabalaka, o bisan kaguol o depresyon. Tungod kay mga mahuyang ug makasasala kita, ang atong pagtuo dili gayud 100% or 100%. Oo. Sumala ni Kristo, dili kinahanglan nga dako kini nga pagtuo. Oho. Bisan ang usa ka gamay nagkalisod nga pagtuo, adunay dalan ngadto sa tanan nga benepisyo. Ug labi na gyud sa panalangin ni Kristo. Wow, kanindot. Iya kanang gisulti kanato aron sa pagpukaw kanato kung unsa ka kahibulungan ang atong kaluwasan nga pinaagi sa grasya lamang. Amen. Wow, kanindot. Ug wala lamang ni Kristo gipamatud-an nga ang pagtuo sa babayi apan iya pagyud siyang gipanalanginan. Okay, panlanginan pagyud ang atong mga babayi. Mayroon siya nga pauli na nga malinawon. Sa ato pa naayo ka na, dili ka na makasasala, nya wala ka na angay kadlokan atubangan sa balaod sa Dios. O garon pamatud-an nga siya permanente nga naayo, iyang gisulti kini nga to sa publiko. Aron nga ang tanan nga mahibalo niini nga ang babayi nahipagawas na sa iyang pag-antos. Tinuod. Og siya gipagawas ni Kristo gikan sa pagkahugaw. Gawas nun na siya, sir. Karon nga musimba sa Dios og sa iyang pagduyog o pagig-uban sa iyang mga katawhan dito sa templo o sa sinaguga. Si Kristo nag-uli sa iyang kinabuhi. Wow. Og ingon usab niini ang buhaton niya sa tanang mutuo kaniya. Siya mao ang nagauli sa kinabuhi ug relasyon alang sa mga walay paglaom. Okay. Aniya ang sunod nga awit, mga kaigalan, ato sang paminawan. Ika'y makinig sa aking tinig. Di mo na kailangan pang mangamba dahil naiintindihan ka niya. Magdasal, magtiwala, di mo na kailangan pang maghinala. Tatanggalin lahat ng sala.
ang kasagutan sa lahat ng tong nagaganap. Sa isang iglap, iyong mahahanap ang kasagutan sa lahat ng tong nagaganap. Sa isang iglap, iyong mahahanap ang kasagutan sa lahat ng tong nagaganap. Sa isang iglap, iyong mahahanap. Kung makinig sa aking tinig, di mo na kailangan pang mangamba dahil naiintindihan ka niya. Magdasal, magtiwala, di mo na kailangan pang maghinala. Tatanggalin lahat ng sala. Ika'y makinig sa aking tinig, di mo na kailangan pang mangamba dahil naiintindihan ka niya. Naiintindihan ka niya. Magdasal, magtiwala, di mo na kailangan pang maghinala. Tatanggalin lahat ng sala. Ika'y makinig sa aking tinig, di mo na kailangan pang mangamba dahil naiintindihan ka niya. Naiintindihan ka niya. Magdasal, magtiwala, di mo na kailangan pang maghinala. Tatanggalin lahat ng sala. Whoa-oh, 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 Kini ang Nutri-Eskwela Community Radio, Radio Kahinsog 97.5 FM, nagasibya gikan sa Cebu Technological University, Barili Campus, Barili, Cebu. Nutri-Eskwela Community Radio, Radio Kahinsog. Madaling lutuin, ang bigas na inalisan ng ipa at bran ay naalisan din ng fiber, mga protina, thiamine, calcium, magnesium at potassium na kailangan sa kalusugan. Saan ka pa? Brown rice na. Isang mensahe mula sa National Nutrition Council ng Department of Health. Banta sa kalusugan ang maling dieta. Sa di-balancing nutrisyon, mas malaki ang panganib ng non-communicable diseases tulad ng sakit sa puso, cancer, stroke, sakit sa bato, diabetes at iba pa. Para tiyak ang kalusugan, kumain ng balanse at tamang dami, mamuhay ng wasto, mag-ehersisyo, umiwas sa alak at huwag manigarilyo. Mag-healthy lifestyle na. Isang mensahe mula sa National Nutrition Council ng Department of Health. Madlay natutuwa pagdating ng Nutri-Eskwela, kagapay sa solusyon ng gutom at malnutrisyon. Tayo na, pakinggan natin. Nutri-Eskwela, Nutri-Eskwela, komunidad nagsama-sama. Nutri-Eskwela, Nutri-Eskwela, munting tinig, ngayon'y naririnig. Kini ang DYNE 97.5 sa inyong mga radyo. Ang istasyon sa saktong nutrisyon. Radio Kahinsog Daog na. Balik ta sa atong programa, Paglaom karon. Tungod sa atong mga sala, kita way paglaom sa atong kahugaw at tubangan sa Dios. Ang Isaiah kapitulo 64 bersikulo 6 nag-ingon, sama kami sa taong hugaw ug ang among matarong nga buhat sama lamang sa hugaw trapo.
Adunay koneksyon tali sa Isaiah 64 bersikulo 6 ug sa babae nga giduguan sa Marcos kapitulo 5. Ingon na nga ang tao nga kining bayhana adunay daghang hugaw. So hugaw nga trapo sa iyang balay. O kamo mga kaigsunan, imagine ninyo hugaw ang trapo. Ang Dios nagtan-aw sa mga makasala nga wala kang Kristo nga sama sa atong pagtan-aw sa hugaw ug luod nga trapo. Ang atong mga hinubad nga Biblia daw gipalimpyo nila. Ipalimpyo nila nga butang ug mausap ang atong ginahimo sa atong pagkahugaw. Ato kining gitagaan og kahulugan nga daw dili kayo hugaw ang dautan ug madawat ra sa tao. Ngano nga dili man kaayo kita hugawan sa atong mga sala. Ug nganong lisod man alang kanato ang kapungtan ng atong sala. Akong pagtuo no nga tungod usab niini nga hamubo ra ang atong pagtan-aw sa pagkabalaan sa Dios. So kasagaran pakyas kita sa pag-ila sa kabug-at sa atong mga sala tungod sa kadako sa Dios nga atong nasad-an. Og tungod dili nato matugad o atong malimtan o ang kalawom sa gibuhat ni Jesucristo Tinuod. alang sa paglukat sa mga makasala. Paminawa no. Kung pasagdan ra kita sama ra kita sa niining mahugaw nga babayi, ginadid-an sa pakig-uban sa mga sa balaan nga Dios, nya walay paglaom, wala kitay paglaom sama niini. Sa atong kahugawan hangtod nga dili kita hugasan sa atong Ginoong Jesucristo. Ug sa iyang dugo nga limpyuhan ta niya na og tagaan sa panalangin ug kalinaw. Aron atong kapungtan ang sala mga kaigalaan, mga kaigsunan. Ug makigbatok niini ug patyon kini sa atong kinabuhi, kinahanglan kita og tin-aw nga hulagway kung unsa ang pagratar sa Dios sa sala. O kung unsa ang gibuhat ni Kristo may tungod niini. Ang Dios naghatag kanatog larawan ni ana. Dinhi sa Marcos 5 ang sala giulagway nga luod jud siya nya makaguba. Si Jesucristo mao ang maghatag og paglaom ug kaayuhan nato. Diri sa Marcos 5 John, kana nga paglaom o kaayuhan daw ulahin na alang sa anak nga babae ni Jairus. Ulahin na. May mga tao nga gikan sa iyang balay ang misugilon kaniya nga ang iyang anak wana namatay na. Uy, patay na gyud. Og pasagda na lang niya ang magtutudlo unsa may mahimo pa nga wana man patay na ang iyang anak. Si Jesus nag-ayo sa daghang mga tao apan kinsa may nakadungog og nay nakahibaw gikan sa mga patay. Ang sitwasyon wala nay paglaom. Patay na. Ang bata patay na. Og wala dawato na lang. Nawat na lang. Og nadungog na Ginoong Hesus ang iyang gisugilon. Og iyang giingnan si Jairus, ayaw kahadlok. Salig lang, no? Ayaw kahadlok, salig lang. Dinha na usab atong makita ang kahadlok o pagtuo. Unsa may kahadlok ka ni Jairus? Maikaingon ta nga nahadlok siya kay nawadan siya og anak. Wala siya kauban? Matod pa ni Lucas, nag-inusara kadto nga anak nga babae. Okay. Usara ka buok anak. Nya nawala pa gyud. Nahadlok siya nga dili na niya makita ang iyang anak nga maminyo. Aduna say mga anak na usab. No? In other words, mga po na siya si Jairus. Nahadlok siya nga ang iyang mubo nga kinabuhi natapos na. Ang mga bata dili unta mga matay nga maguna sa ilang mga ginikanan, no? Ito. Dapat unang ginikanan. Tiguang. Mamay na atong pattern, no? Pattern. No? Og dinhi atong masabtan nga nahadlok siya nga naingon ana gayud ang nahitabo. Og si Kristo nag-ingon kaniya nga ipadaplin ang imong kahadlok og mosalig lamang. Salig nga si Kristo adunay gahom. Dili lamang ibabaw sa kahugawan nga mao ang hulagway sa sala, apan ibabaw usab sa kamatayon. Wow. Nga mao ang resulta sa sala. Salig nga siya mao ang pagkabanhaw o kinabuhi. O kung uban kaniya, bisan ang kamatayon, dili sitwasyon nga walay paglaom. Wow. So, Sir Bob, din nining gayuna, wala tugutin ni Jesus ang uban nga musunod kaniya. Gawa sa iyang suod nga mga tinunan nga si Pedro, si Santiago, ug si Juan. Nya midangat sila sa panimalay ni Jairus, Sir Bob, ug nakita nila ang dako nga kaguliyang nga kauban sa kamatayon sa
ilang panahon o sa ilang kultura, ang mga tao nagtiyabaw o naghilak nga kusog kaayo, Sir Bob. Unya, sa sulat ni Mateo, atong nibaluan nga kini nga mga tighilak, mga binayran din ni Sir. Mga crying ladies. Crying ladies. Napo din na sa una, Sir. Niadtong panahon na, kung adunay mamatay, ang pamilya magbayad o mga tao nga mao ang mangulo sa uban aron magbangutan, aron makahilak po sila. No. Aron sayon sa pamilya nga magpakita sa ilang kaguol ba, nya mga binayran ni sila, nya magdala sab sila mga musikero. Oy, napoy musikero dai, Sir. Nya pag-abot ni Jesus, maingon sila, nganong nagkaguliyang man kamo og naghilak? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Wow, kanindot. Ang iyang buot ipasabot nga ang kamatayon dili mao ang katapusan. That's true. Kinabuhi ang magmadaugon, no? Ang kamatayon tinuod apan temporaryo lamang kini. Apan katong nadungog nila, no? Wala nakasabot niini. Wala tingala sila kung unsay panulong ni sa ni Ginoong Hesus, unsa man ni o may kasabot ani, no? Abi nila nga si Kristo di ay nagtuo nga ang bata nagpitik pa ang kasing-kasing og naginawa pa, no? Busa nangatawa sila kay mura nagpasiaw si Jesus God. Pasiaw man siguro na si Jesus, no? Ang mga sinuhulan nga naghilak tungod kay ilaman kining panginabuhi. Unya sayon ra kaayo kanila nga mukatawa bisan gikan pa sila sa naghilak. Kwarta-kwarta lang. Kwarta-kwarta lang nila. Trabaho ra kini nila, no? Tanawa din nga ang paghikamatay nga nasinati ni Hesus sa iyang kinabuhi sa kalibutan. Wala siya giseryoso sa mga tao. Akong balikon. Tanaw na to, no, mga kaigalaan. Kining pagpakamatay po sa tong Ginoo. Ang uban wala kini giseryoso sa ubang mga katawhan. Gikatawhan na nila, wala sila tuo, no? Ulakip kini nga ang iyang mga madinawaton nga giantos alang sa atong kaluwasan. Gibay-biyay, giyagayagaan o giludan pagud, Sir. Sa pato niya hangtod dito sa krus gipainom pagud og kanang aslom. Nga kuan, pait pagyud. Pait pagyud to. Ang bersikulo 40 nagsulti nga iyang gipagawas ang tanan. O gipahawa gikan sa balay. O pagkahuman misulod dito sila sa kwarto nga diin didto naghigda ang bata. Niya na usab ang mahitungod sa kahugawan tungod kay ang patay nga lawas mahugaw. Og sa pagyud makahugaw sa tanang butang o mga tao. Labi na gyud sa palibot, no? Apan ang Ginoo wala nahadlok sa kahugawan. Wow. Wala sa mahadlok sa sala. Iya kining giatubang. Wala lang giatubang niya iya pagyud nga gipildi. Wow. Hinay-hinay niyang gihawiran ang kamot sa batang babae. Ang mahinlo mihikap sa mahugaw. Wow. Gikap sa Ginoo. Ang hugaw nga bata. Unya unsa man to nga kuan, Sir, sa pinulungan nga Aramaic? Sa Aramaic pa kuno mingon siya talita kuum. Talita with H unya kuum. Nga buti pasabot nating karnero or bata nga karnero. Bangon. So tahita kuum meaning nating nga karnero bangon. O sa atong hubad inday bangon diha. Og siya mibangon og milakaw. Ang resulta mao nga ang tanan nga naa ni atong kwarto og labaw na gyud ang mga ginikanan sa bata nahibulong pag-ayo. Patay na siya. Og nagtuo sila nga wala na gyud ang ilang bugtong anak nga babae. Og nawad-an na sila og paglaom. Apan karon nahibalik siya. Bisan kinsa nga ginikanan makasabot sa ilang kalipay. Wow, nanikad. Si Jairus, ang papa, adunay pagtuo kang Ginoong Hesus ug ang iyang kinabuhi nahibalik. Wow. Apan kung unsa man kahibulungan kadto ug unsa man ka maanindoton nga larawan sa paglukat nagpabilin pagihapon kadto nga dili hingpit. Ang kamatuoran mao nga ang anak ni Jairus namatay ra gihapon. Ug mausab ang nahitabo kang Jairus ug sa iyang asawa. Mausab ang babae nga naayo. Ang kamatayon moabot sa tanan. Way pili. Tinuod na, Sir. Dato kag pobre, gwapo kag gwapa. Matay gihapon. Patay gihapon.
Og moabot usab kanato gawas kung mobalik na si Ginoong Hesus pag-una. Di pa ta mamatay, mobalik na ang Ginoo. Kitang tanan moatubang sa katapusang kaaway, Ang kamatayon. ang kamatayon. Isip mga Kristohanon, pwede nato kinihisgutan. Dili kita moatubang sa kamatayon nga walay unsa? Walay Paglaom. Tungod kay si Kristo mao ang atong paglaom Amen. og iya nang napilde, defeated. Defeated na. Oh, ang kamatayon. Diin didto sa iyang pagkabanhaw. Wow. So kini nga teksto nagpakita nga nagpakita si Kristo kanato nga napildi niya ang kamatayon og pinaagi nini nga siya nagsangyaw may tungod sa iyang pagkabanhaw. Apan bisan pa niya na sir, sa karong panahon mamatay paghapon kita. Of Kusa- course. kita gidasig sa paglantaw sa unahan. Okay. O pag-ampo nga ang umalabot nga panahon moabot na. Sa pagbalik ni Kristo ang tanang nangamatay pagabanhawon. Ug ang tanang na nagpanuo kaniya makaangkon og pagkahiusa na usab sa ilang mga lawas o kalag ug ato nang makita ang hingpit nga nga katumanan sa tanang gibuhat ni Kristo ug sa iyang unang pag-ani sir sa kalibutan. Og wala na kaguol niya Amen. dito, no? Halipay na, happy-happy niya dito. Og Wala na nagtuo kaguol. ko, nagtuo ko sir nga musugot ka mo sa dili, kitang tanan mulantaw ni ana. Mahigugmaon ka sa kinabuhi ko. Wala kayo makalabang sa mga panggamo. Ang tanang gihatag mo para sa kaluwasan ko. Maluluyon og mapasaylong ka, walay sama kami mo. Mahigugmaon ka sa kinabuhi ko. Wala kayo'y makalabang sa mga panggamo. Ang tanang gihatag mo para sa kaluwasan ko. Maluluyon o mapasalong ka, walay sama kami mo. Ang gugma mo taas pa sa kalangitan. Ang gugma mo laong pa sa kadagatan. Ang gugma mo kusog pa sa kahanginan. Ang gugma mo kanako, O Diyos, kahibulong na. Mahigugmaon ka sa kinabuhi ko. Wala kayo makalabang sa mga panggamo. Ang tanang gihatag mo para sa kaluwasan ko. Maluluyon og mapasaylong ka, walay sama kami mo. Ang gugma mo taas pa sa kalangitan. Ang gugma mo laong pa sa kadagatan. Ang gugma mo kusog pa sa kahanginan. Ang gugma mo kanako, O Diyos. Ang gugma mo taas pa sa kalangitan. Ang gugma mo laong pa sa kadagatan. Ang
lang ako, Diyos, kahibulungan. Okay mga kigalaan, mga kigsunan, balik ta sa itong programa, Paglaom Karon. Ato padayonon. So dinhi sa ato ang ginasgutan, ang katapusang bersikulo nagingon nga si Kristo naghatag og istrikto nga sugo nga ihilom ra nila ang naitabo nga milagro. Nya sa unang mga kapitulo sir sa gingon ni Marcos, iya gyapon kining gihatag nga sugo sa makadaghan nga higayon. Unya iya kining gihimo kay nakasabot siya sa hanay sa mga pagpamuhat. O gano'n di panahon nga mabaniog siya o labaw na sa iyang mga pagsangyaw. O adunay panahon usab sir nga iyang ipatago ang mga butang sa hilom o kini kasagaran sa iyang mga pagpang-ayaw mga sakiton. Okay, og sa katapusan, makita usab nato ang iyang pagtagad og kaluoy. Pinaagi sa iyang pagsugo sa mga ginikanan sa pagpakaon ang bata. Sa ilang kalipay ang nahibalik kanila ang ilang anak, nalimot sila sa pisikal nga kinahanglan sa bata. Okay, no? gutom to. No? Apan ang Ginoo dili mahikalimot. Siya nagtagad sa tibuok nga tao. Wow. Niya usab gipakita ang atong manluwas nga adunay pagtagad sa iyang katawhan. Okay. So dinhi po atong makita sir nga ang ato ang manluluwas nga gipadayag nga Ginoo nga nag-uli sa kinabuhi. Naghatag og paglaom sa walay paglaom nga nagdala sa mga tao gikan sa kahadlok ngadto sa pagtuo. Atong nakita nga si Kristo mao ang manluluwas nga nagdala og kaayuhan og pag-uli sa naguba og nagkagubot nga kalibutan. Mga hinigugma, mga kahinsugers, mga kaigalaan, mga kaigsunan, padayon sa pagtutok kaniya. Tungod kay siya, wala mausab, kaniadto, karon ug sa walay katapusan. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw mga kaigalaan. Kini ang inyong alagad sa kanginan, Junrel Kagaki Tudlas. O Bobby Escabal magaingon, diha sa Dios kita may paglaom kung kita mosalig kaniya. Uban sa atong desisyon sa pagsunod sa iyang kabubuton. God bless you. Inyong nadungog ang Paglaom Karon. Hatod kaninyo gikan sa Glorious King Jesus Assembly o Campus Bible Fellowship sa CTU Barili Campus. Hangtod sa sunod nga higayon sa samang takna o istasyon dinhi lamang sa Nutriskwela Community Radio DYNE 97.5 Radio Kahinsug. Daog na!